Eh, buntag. Sir, na may kaila Bibiano dre, sir? Bibiano. Albano? May toyo na mag-ipa-deliver ko dre, sir? Dre sa kinan? Mga kwan may likid? Ligid? Oo. Tanaw na to. Ikaw si Sir Bibiano? Ikaw yun dre, sir? Arkila rin sir. Arkila? Sa Portugasa ka, sir? Playa. Dire por playa? Playa din. Dire ipakuan? Arim po ng uban? Asa mo ron? Dire sa kinan? Di mo ipahatod yun? Abrihe daw. Dito, sir? Kinalan mo, video lang kay... Picture lang ba? Ha? Picture para ikuha na mo doon sa nagpadala ni? Pila ka ligid na? Ano, sir? Tara na to. Ay, ikaw, tagiya ni? Pila ko na sir? Pero ikaw, tagiya. Doon sa pro ikaw lang, abri, sir. Sorry, abri sir. Kay may protocol na to ron. May protocol na, diya sa likod. Diya, sir? Abrihe yun. O, diya likod, sir. Tanawa lang. Asa ligikan? Dapo niya, nakabutang sa kwan, sir. Awit ko'y alay ko sa aking mahal na ama. Sa araw na ito, nais ko magpasalamat sa Kanya. Kay sarap ng may isang ama. Advance Happy Father's Day! Yawa na ko eh. Salamat. Murag, Najim, mo kanina ba? May message, sir. Anak sila, Happy Father's Day pa. Salamat sa Ginoo pa nga gihatagan mi og usa ka anak amahan nga sama nimo. Swerte kaayo mi nga imuhang mga anak nga nakaangkod og usa ka amahan nga mapinanggaon kaayo sa amoa ug sa iyahang mga apo. Bisan pa man adunay mga panahon nga mahubog ka pa, apan imuhang responsibilidad isip amahan, wala gyud nimo kalimti. Imuha gihapon ming lutuan og pagkaon aron makakaon ning tanan. Isa ra ka text og tawag nga magpahatod mi og pagkaon padalahan dayon minimo. Isa ka text nga ludan minimo mulod dayon ka. Dili na mi makakita og usa ka amahan nga sama kanimo pa. Wala man tuod namo gipakita sa imuha kung unsa ka namo kapinangga apan sa amuang kasing-kasing ikaw ang number 1. Amping kanunay pa naara may kanunay anda mo suporta nimo. We love you always. Salamat. Sa message ko sa iyong mga anak, sir. Salamat sa mga anak. Bumawi ko. Kung may eskwela sa una, karon nagbawi ko sa inyo. Pagkat sa mga himo. Salamat. Sa Ginoo. Okay. Happy Happy Father's Day. Sa buhay mo, sundin mo ang payo niya, huwag nang hintay mawalay pa siya. Kay sarap ng may isang ama, sa hirap lagi mo kasama, lungkot mo'y kanya inisasaya. Pagkausap ko siya, kay sarap ng may isang ama. Sa hirap lagi kong kasama, lungkot ko'y kanya inisasaya.